So guys, wa man ko ilingaw, mangita taglingaw. Ubani ko ninyo. So pasensya na guys, og samok ning amo ang bay kay basta samok jud. Beng! Hi Beng! Hi sa! Kadang nakoy pangutanan nimo. Ato lang sa ari gani kay gusto ko makita sa imong reaksyon. Busy up. Dali na. Nakoy pangutanan nimo game na ka. Kumbaga tarong ha. Dapat na yung premium. Nakay bang utana. Diyan mo ko'y premium ari pero na ako'y bingo o energin. Pwede na na eh. Andiyan agad. Tarong na yung mga bag sa ahong pangutana. So, are you ready na? Dali. Okay. Okay. What if naay laing baji nga muhawid sa imong utin? Unsa may tubago nimo? Unsa may buhaton nimo? Sig, wakli ng kamot. Oh, asa man ni maiwakli. Para man ko sa mga kamantay kay sampulan ka. Oh, sige. Diba? Oh, na. Sarap pala dyan. Oh, sa imong utin man largo si Jaingawi rin nga na madaritso. Ang otin. Oh. Ikaw na yun.